everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Libat. Unsay buot mo ipasabot? Dili ta mang layas. Unsa? Kung mo layas ta, mawadan kag trabaho o posibleng mamatay si Venus. Usa, dili ta mo layas. Layla! Dili na solusyon ang paglayas o Erickson. Makapuno lang na sa kalibog sa tungo. Gawas pa, na pa si Papa sa ospital. Pero gusto ta nilang buwagon, Layla. O ka na ang dili gyud nako tugutan nga magbuwag ta. Pero labaw na dili sulba ng paglayas. Mura man tag mga talawan, anak. Mura man tag mga sadan. Pero wala ko'y laing nahuna-hunaan nga buhaton, Layla. Dili gyud ko musugot nga magpakasal ka kang Bimbo. Kung kinahanglang ipakidnap ta sab ka. Ha? Ako na buhato balik. Uy, ayun na lang kidnap-kidnap, uy. Kinalang dawato nila ni Bimbo. Ugon sa may angay dawato nila. Nga dili tabagay nila. Unsa? Kinalang na ata si Dolly Papa Luisito kung maulian na siya. Layla. Rickson, pamati na ako. Malabang naglagi ni nato. Okay. Kung dili ta manglayas, sukla na to sila. Suklan? Aron wa ka na'y kahadlukan pa. Nga, madaot ko sa trabaho. Kinahanglan unhan ako sa Bimbo. Unsaon? Murisahin ko. Unsa? Murisign ka? Oh, mao ka na ang gigamit ni Bimbo nga panghadlok nimo aron magpakasal kaniya, di ba? Nga dauton ko niya sa trabaho. Pwes, unhan ako siya. Ugma, murisahin ko. Wa ba ko makasamok nimo, ma'am? Rickson. Sud. Huwag ka magkasabok na ako. Dali. Nga nang sayo ka magmisodi ni sa opisina, ha? Dawatan ni ma'am. Oh, unsa man eh. Resignation later. Murisahin ko, ma'am. Unsa? Mo resign ka, Rickson? Abang nga naman. Wa din ang maayo na kong ugma, ma'am. O, salamat na lang sa inyong pag-antos nako. Ha? Uy. Ha? Uy. Unsa man ihitabo? Ha? Kadali. Nga nung kalit man yung resign. Hello. Hello. Bimbo. Baba. O sana, tita. Nagpasa og resignation letter si Rickson. May resign siya. Usa, no! Mao ka na nahitabo. Dili na nimo magkumpitan sa liog si Rickson. Kung ganun iya man nagibuhat. Nagabantay tingali si Bublano. Kana ang nasiguro. Magkigtigi gyudain nako, si Rickson. Ma'am, Dikoy reporting. Unsa naman di koy? Kining naapa sa gawa si Bimbo. Dunay ka istorya sa iyang cellphone. Ug murag bisiga ang mata. Unsa mang pagkasiga ah? Aw doon na may laing-laing sa pagsiga sa mata mo. Dunay na kurat, dunay na hadlok. Pero ang kang Bimbo, lahi. Unsa gani? Unsa mang pagkalahi ang imong nakita ha? Murag siya na kurat, unya nahadlok pag yun. Unya murag kapupuon. Unsay kapupuon ba? Kalibangon. Unsa? Klaro kay nga nakurat siya siyang nabati sa cellphone, ma'am, kung kinsa man ang iyang gikasulti ba. O, nagdanig dili maayong balita. Layla! Oh, Layla! Rickson? Unsa naman nimo lakaw? Nakahatag na ko sa akong resignation letter ni Ma'am Loretta. Unsa?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Di na ko mo trabaho sa kumpanya ni Papa nimo. Unya, unsa may buhaton? Di ba? Ikaw rin nag-ingon? Nga kung maningkamot lang ang tao, mabuhi ni. Dili makakunin mo ikaw. Ngano ikaw ang mantika? Kay pobre naman ko. Wa na mo ko'y trabaho. Huy, amaw. Mas mauwaw ko maguna-una nga dato ka. Pero karon, parehas sa ta pobre, patas ra. Unsa? Unsay? Kuan kanang Layla, dili mo ka pobre. Anak ka ni Tito Luisito. Busa, bisan wa pa ka magtrabaho sa kumpanya niya. Doon na kay madawat nga share. dili na ko feel. Unsa? Di ta paghiskot anay. Kay bawo ka, Layla. Lahi nga akong gibati karon nga nakahatag na ko sa akong resignation. Kay sa man di mong gibati, Harrison. Mas gawas nun ako. O ikaw, di ka na mahulga ni Bimbo. Busa, resign na sa mo trabaho. Unsa? Ug ugma, magsugod na ko sa pagpangitag laing trabaho. Unsa? May resign si Rexon? Muna ako problema karon Binos. Nga na may resign man siya. Si Layla. Gisultihan tingali siya ni Layla sa kung pagpanghulga niya. Buset! Buset gina sa Layla, bisan unsaon. Kinahanglang ako ning maklaro. Bimbo, kinahanglan magpakasal na mo si Layla. Kaya ako sa apikihon si Rexon. Tawagan na si Rickson. O gamita ang imong amahan o kanang imong sakit. Aron magkasal mo si Rickson sa labing daling panahon. Kita? Rexon, Sir Diggs? Ay, salamat ni ana mo. Relibo na sad mo na mo, Inday. Ha? Si Layla lang ang burlebo din hino, hindi ko eh. Kay ako, ang ita kong trabaho. unsa? Unsa ko ka nagipanulti mo, Rexon? Unsay mangita kag trabaho? Nabungol lang tingali ta, ma'am, no? Mangita kong trabaho, tita. Noy digoy. Kay mi-resign ako sa kumpanya ni Tito Luisito. Hoy! Unsa? Hala! Wag ganay ko mabungol, ma'am, no? Pero nga nung may resign ka man, Rexon. Tungod kay dili ko gusto nga gawngan ni Bimbo si Layla sa ilong. Ug hadlokon nga daoton ko sa kong trabaho. Kung dili siya magpakasal kang Bimbo. Kibuhat na ni Bimbo. Gibaharan si Layla sa dakong mata. Gibaharan ko Bimbo. Ngayang lison-lison si Rexon sa trabaho kung dili ko magpakasal niya, Sir Diggs. Oh! Pagka-iwik nga tao. Digoy, unsay iwik. Baboy. Pagkababoy nga pagkatao. Di ay? Mao nga, mangita na lang kong trabaho. Excuse. Tito? Tito? Bisan nagpiyong ng imong mga mata, Tito. Mamasin ko nga nakabati ka na ako karon. Tito, mi-resign ako sa imong kumpanya nga gitukod. Mananghid na lang ko nimo, Tito. Nga mangita kog laing trabaho. Aron mapakita na ko nimo nga kamausag ko mo diskarte ug ako para sa imong anak. Ay ko bala ka dito. Buhion ako si Layla sa kaugalingon akong paningkamot. Dili sa imong kwarta. Pa, nakabati ka. Maningkamot na si Rexon ug iya. Maka-proud pa, no? Sabda ko makontak si Layla. Nangita yung paagi si Rickson. Nga di na ko siya makontrol. Pero may lain pang paagi, Layla. Di ka paghihapon magkalikay na ko. Layla, Hmm?
Mas luwag na nga akong gibati karon. Busa, ikaw, kinahanglang imo nang i-cancel ang inyong kasal ni Bimbo. Ha? Aw, unsa pa'y dugayan? Ha? Hala. Awa, ganina din na nasig tawag o. Pastilan, ako man lang din gimute, uy. Tubaga siya. Hello, Bimbo? Anong wag ka patubag? Wa lang. Kay cancel naman atong kasal. Usa, dili mo kini mahimong buhaton, Layla. Kay dili paghihapon makaligay sa kong kasuko si Rexon. Bisan kung wa na siya magtrabaho sa company sa imong amahan. Unsa? Dili ba ko nimo hunungan, Bimbo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!